Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O ang programa sa PBCM nga mga lingitong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Og ninihiyon aron sa pagpadayon hatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba o gani apa ang atong mga kaubanang mga ministro o ebanghelista. O kiniusab si Brother Ronald Canyaman o nining higayuna ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyong karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og nini karong higayuna mga kaigalaan ug kaigsunan ako po mong ibalik sa kauban nga ministro aron sa paghisgot sa tima. Dining higayon na mga higalag mga kaigsunan, dili gyapon nato makauban ang Executive Vice President sa PBCM at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio tungod kay sa gyapon na sa importante nga giasikaso busa kami lang mo gitahasan niya sa paghatod o padayag sa kamatuoran o ingon man sa mga pagtubag sa mga nakatake dinhi sa dapit sa PBCM nga among gipaila ang katumanan sa nagtukod sa PBCM among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. nga mo among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao based sa tagna sa mga nakasulat sa Biblia. O dinihigayon na mga kaigsunan ang atong paghaisgutan nga tema, ang Dios nga magtudlo sa iyang mga tao, ikumparar nga dili tao ang gigikanan sa ilang nakatunan. Mao kini ang atong mga paghaisgutan nga basta Dios ang magtudlo ang katawan sa Dios nga nakadawat sa mga pagpanudlo o nakakaton sila mupahayag nga dili gikan sa tao ang ilang nakatunan. Busa sa dapit sa pagtulungan sa PBCM, kami nga nag-ilas among magtutudlo nga wala gituhan sa mga magsusupak usa na si Mitchell Bindilio kining pastor sa Sabalista kining among nakatunan among ingon nga dili gikan kini sa tao o dili gikan kini sa Dios mga mahal nga tigpabinaw. Nya sa milabayng Domingo sa atong programa o sa mga nanglabayng programa nato mga kaigsunan ug nagsunod mo ug nagtandi mo sa inyong pagpaminaw tali kanamo ug sa kang Bindilio nga pastor sa Sabalista atong nadunggan ang iyang mga pagpahayag nga atong mailang nga murag dili naman kini siya ebanghelista mga higalag mga kaigsunan. Ngano tungod kay ang iya nahurot na lang ang iyang oras puros na lang mga komento, mga negative comments, mga pagistorya o mga malaw ay igawas iyang baba. Bindilyo, asa may maayo nga mundang na lang ka sa imong pagka-ebanghelista o ma-apply na lang ka pagka-komentarista. Kaya puros naman ang komento o komentarista, komentaryo ang imong gibuhat. O niya, dala pag mga dramatista, kaya may kabudag, drama-drama bas mga istorya laminag mga malaw ay bitaw nga atake dinis among magtutudlo. May ka na. Niya, matod pa nimo, rason man kagyud ang atong gilayog na hibulong mi nga pipila na ka mga Domingo nga wala man mi magwali nga among gipamugos diya kaninyo o kanimo nga tuohan ang among magtutudlo o pud mi magtupiko mahitungod sa among magtutudlo kabahin nga nung nagbaton siya kasawa naagi sa pag-repute sa imong pag-repute nga matod mo ang gigamit namong basyanan Ecclesiastes 4:15 si cancel dili natag na busa among gi-repute karon isustain ba ka wala naglain kag imong dalan busa karon atong susiyon aron makita og matimbang-timbang sa mga tao kinsa kanato tali kanamo og kanimo ang nakadawat og mga pagpanudlo magikan gyud legit sa Dios kay ikaw mag-angkon man ka nga katawan ka sa Dios. O tanan gyud nga mga ebanghelista wa may moingon nga katawan si Yawa. Pero atong ilhon kinsa gyud ang mga matuod ning kapanahonan nato karon ang moingon nga legit nga moangkon nga katawan sa Dios. Mga higalag mga kaigsunan. Unya sa tema nga akong gingon nga matud pa ang Dios nga nagtudlo sa iyang mga tao ikumparar nga dili tao ang gikanan sa ilang nakatunan. Karon Brad Iber magisguta sa Biblia. Kung atong isgutan ang Dios sa Biblia, Brad Iber, unsa ba ang giulagway kung magisgutan Dios sumala sa Biblia? Atong ipapaboro silang kaugalingong Biblia, isdi nga Biblia, dinhi sa Juan 4, versikulo 24, nagaingon, ang Dios Espiritu, o ang mga magasimba kaniya, kinahanglan, managsimba diha sa Espiritu, o sa kamatuoran. O sa gibasa sa kaubang ministro Brad Iber, kung magisgot ang Dios, matud pa ang Dios Espiritu. Brad Rene, kung kinang Dios nga giingon nga Espiritu, kini ba pud siya? Nahimo pa pud siyang Dios ngadto sa mga Espiritu sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Rene? Dinhi sa Números kapitulo 16 versikulo 22 ug ang pagkabasahon nga Biblia is the Bible nagaingon og sila mingapa og nanag-ingon o Dios ang Dios sa mga espiritu sa tanan nga unod
makasala ba ang usa ka tawo og maligot-gut ba ikaw sa tibok nga katilingban? Busa sa atong gipangutana nga ang Dios nga gingog espiritu kini ba siya nahimo pod nga Dios ngadto sa mga espiritu? Sa gibasa ni Brad Rini kaubang ministro, oo, tungod kay matud pa ang giingon og sila minghapa og nanag-ingon o Dios ang Dios sa mga espiritu. Karon Brad Ronald ang pangutana naman may tungod sa mga espiritu nga din naa diha ang Dios nagpakita nga siya mo'y nahimong Dios sa mga espiritu. Yun sa paghulagway sa Biblia kining giingon nga mga espiritu diin ang Dios usab nga espiritu nahimo siyang Dios sa mga espiritu. Yun sa paghulagway sa Biblia Brad Ronald. Ang mga espiritu. Ani Bradron, akong pagabasahon, ipabor na ko sa Biblia gapon sa SDA. Sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 13, hangtod sa versikulo 14, ingon ini ang atong mabasa. Apan kinsa bang manulundaa ang iyang giingnan? Lumingkod ka sa akong tuo. Hangtod ang imong mga kaaway, mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon, nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan? Busa ang mga espiritu sumala sa gibasa mo Brad Ronald giingon kini og mga Manlulunda, mga Bradron. manulunda sumala sa gipahayag. Sa ato pa kay ang Dios man sa mga espiritu o Dios siya sa mga manulunda. Pero ato bang ingnon kung nga ang mga manulunda gingog espiritu sila ba Dios? Idili, mga higalag, mga kaigsunan. Lahi ang mga espiritu nga gingog manulunda ug lahi usab sa Dios nga gingon siya espiritu. Ang Dios nga espiritu mo'y superior sa mga espiritu nga gingon pod og mga manulunda. Pero wa magpasabot kung gingon pod og ang manulunda espiritu, ang Dios espiritu nga walay kahintang na sila sa pagkalawas. Kay sa Biblia gihulagway nga duha kamatang ang lawas. Dunay lawas nga yutanon ug aduna usab lawas nga langitnon. Hay nang priba bradiber sumala sa Biblia. Okay, Bradron, atong ipapaburo silang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia, dinhi sa unang Korinto 15, versikulo 40, nagaingon dinhi. Adunay mga lawas nga langitnon, ug aduna usab ing mga lawas nga yutanon. Apan lain ang kasanag sa mga langitnon, ug lain usab ang kasanag sa mga yutanon. Busa kung magisgot og lawas bradiber, pila ba ang pagpahayag sa Biblia? Duha ka matang, Bradron, Lawas nga langitnon ug lawas nga yutanon. masabot nato nga kung magisgot og lawas nga langitnon, referado kini sa mga manulunda og ngadto sa Dios. Ang lawas nga yutanon mao kita nga mga niya nagpuyo sa ibabaw sa kalibutan. May lawas kita, tao kita nga may lawas nga yutanon. Pero ang mga manulunda nga gingog espiritu sulugoon sa Dios ug ang Dios usab may lawas sila nga gitawag nga langitnon. Karon brother, hindi mo kuha kita pahayag sa Biblia kinsa ang usa sa manulunda nga atong mabasa sa Biblia. Akong pagabasahon din sa nakasulat sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ug ang akong pagbasahon nga Biblia is the Bible nagaingon. Og sa kaanom ka bulan ang manunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga gingalan og Nazaret. Usa nga atong gisusi nga manulunda mao si Gabriel. Sa ato pa kay si Gabriel manulunda, sa ato pa si Gabriel espiritu. Tungod kay mao man ni ang giingon nga ang Dios sa mga espiritu, unya ang espiritu gisusita manulunda. Si Gabriel usa ka manulunda. Brad Ronald, kini ba si Gabriel nga giingog manulunda o espiritu? Kini ba itaw o dili? Ang akong pagabasahon nga prueba, dinhi gyapon pabor nako sa Biblia nga SDA, sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 21, ingon ini ang atong mabasa. Oo, sa nagasulti pa ako sa pagampo, ang tao nga si Gabriel nga akong hingkitan sa panan-awon sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog, mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Usa si Gabriel nga manulunda, Brad Ronald, unsa ang imong pagbasa may tungod kang Gabriel nga manulunda? Usa ka tao. Karon kay si Gabriel nga manulunda o mao nang espiritu usa man ka tawo, unya ang Dios mao man ang Dios sa mga manulunda. Malupigan ba ang Dios sa iyang manulunda nga ang manulunda gitawag og tao? Ang Dios ba sa Biblia Brad Deber nga mao si Jehova gitawag ba usab og tao? Atong pagapribahan silang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia, dinhi sa Exodo 15, versikulo 3, nagaingon dinhi. Si Jehova maoy tao sa panggubatan, si Jehova mao ang iyang ngalan. Usa si Jehova Brad Deber sumala sa nabasa mo? Tao siya, Bradron. Tao usab ang Dios nga si Jehova. Karon Brad Deber ug mag-isgot tag Dios, mo man ni ang mutudlo. Sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo, mismo nga atong Ginoong Hesus Kristo nini, may nagpahayag nga ang Dios magatudlo gid sa tanan.
asa ang prueba sa Biblia, brother? Atong ipapabor sa ilang kaugalingong Biblia is di nga Biblia dinhi sa Juan 6 bersikulo 45 nagaingon dinhi diha sa mga propeta nahisulat kini nga nagaingon mao kini ang ingon ni Ginoong Hesukristo ug sa Dios pagatudloan silang tanan ang tanan nga nakadungog ug nagkakaon gikan samahan magaari kanako. Busa matinaw nga ang tanan pagatudloan gyud sa Dios. Ang problema naman lang kung ang tanan bapod makasabot sa pagpanudlo sa Dios. Hain nga propeta ang gikutloan sa atong Ginoong Hesukristo, Brother Ronald, nga matod pa ang Dios magatudlo sa tanan. Dinhi sa nakasulat sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 26, ipabor lang gyapon ako dinhi sa Biblia nga SDA Bible giingon, kay ang iyang Dios nagatudlo kaniya sa matarong og nagtuon kaniya. Busa dito di ay na sa basahon ni propeta Isaias mahinalag magigsunan ang paggutlo sa atong Ginoong Hesukristo nga matod pa niya og sa Dios matod pa pagatudloan silang tanan. Karon ko nagtuon nato ang usa sa alagad sa atong Ginoong Hiuba, Brada Rini. Kay ang Dios magatudlo man pagatudloan man niya ang tanan. Insa pa ang usa sa alagad sa atong Ginoong Hiuba nga ang Dios mutudlo gid sa tanan unya ang pagtudlo niya kalakip na ang mga natago nga mga tinago sa kaalam nga iyang itudlo ngadto sa iyang katawan. Dinhi sa Job kapitulo 11 bersikulo 6 ug ang akong pagbasahon nga Biblia, ang SDA Bible nagaingon, og nga tudloan kaniya sa mga tinago sa kaalam, kay kaniya sa pagkamasinabuton walay makatupong, busa hibaluwi nga ang Dios nagapaningil sa labing diutay kaysa silot nga angay sa imong kasalanan. Busa kung ang Dios mutudlo ngadto sa iyang katawan, ang iyang itudlo mao ang tinago nga kaalam. Tinago pero kung natudlo na sa Dios ngadto sa iyang mga katawan, dili na mahimo nga natago tungod kay natudlo naman didto sa iyang mga katawan. Unsa dayon ang pag-explicar, brother, sa katawan sa Dios o alagad sa Dios kini bang ilang nakatunan gikan sa nagtudlo kanila nga mao ang Dios, gipahayag ba nila nga kini nadawat o nakatunan nila gikan sa tao, brother? Atong pagapribahan sa Kristohanong katilingban dinhi sa Job 32:13 nagaingon dinhi. Ayaw pag-ingon ang kaalam nakita nimo. Ang Dios ang kanamo nagtudlo dili tao. Busa pagka alagad nga mo explicar nga nakatuon na sila gikan sa nagtudlo kanila nga maong Dios sa ilang pagpahayag, dili daw na gikan sa tao nga pagpanudlo. Basta Dios ang magtudlo, mo explicar ang mga alagad, dili na gikan sa tao sumala sa pagpahayag. Nakaroon, Brad Ronald, atong susiyo naman ang atong Ginoong Hesukristo sa Biblia. Kini bang atong Ginoong Hesukristo? Mabasa ba sa Biblia litra por litra nga Dios din sa prinsipyo nato nga mga ministro, miila kita sa atong Ginoong Hesukristo nga siya Dios. Tungod kay mabasa gyud sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8, pero ang akong pagkabasahon nga Biblia ang buhing pulong ingon ini ang atong mabasa. Ayaw gayud kalimte nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David, og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa litra por litra sa gibasa sa kaubang ministro sa pahayag ni apostol nga si Pablo tinunan ni Kristo, ang atong Ginoong Hesukristo. Nakaro, tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo nabasa man sa Biblia, brother, nga siya Dios. Sa pagpahayag sa usas iyang mga tinunan nga mao si apostol nga si Pablo. Unsay pag-explicar usab ni apostol nga si Pablo, brad Rini, sama ba usab sa gi-explicar ni propeta nga si Job nga sa diha nakakat-on sila ang ilang nakatunan o ang nagtudlo kanila dili tao, ingon usap ang gi-explicar ni apostol nga si Pablo nga ang ilang nakatunan sa pagpanudlo sa Dios iya pong gi-explicar nga dili gikan sa tao, brother Rini. Dinhi atong pagbasahon sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 11 ngadto sa 12 ug ang pagbasahon nga Biblia Kristohanong katilingban. Bot ko nga magpahinumdog ninyo mga igsoon nga ang ebanghelyo nga among giwali dili tawhanong mensahe, wala mi makadawat ni makakatpon ini gikan sa tao hinunuwa sa pagpadayag ni Kristo Hesus. Busa pagkaalagad ka sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan, kung nakakaton man kagikan sa pagpanudlo sa Dios, ang imong pagkumparar na dahil sa imong nakatunan, matod pa sa pagpahayag sa Biblia, unang-una si Job kanina, dili daw gikan sa tao, ang ilang nadawat, si apostol pod nga si Pablo, dili po daw gikan sa tao, ang ilang nadawatan. Ang ilang pagkakaton tungod sa pagpanudlo sa atong Ginoong Kristo, matod pa ni Pablo, dili gikan sa tao, kundi dili gipadayag kini gikan sa atong Ginoong Kristo. Pangutana, si Kristo ba tao o dili? Tao, tungod kay Dios man siyang nagpakatao. Ug naipruba sa Biblia nga mabasa nga atong Ginoong Kristo gitawag siyang tao. Hayag kini, Brad Ronald. Dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 22 nagaingon, mga tao sa Israel, patalinghugin ninyo kining mga pulunga. Si Hesus nga Nazaretnon, tao,
nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios. Busa ang atong Ginoong Kristo nabasa usab nga tao. Pero kung manudlo na siya kumo kay siya Dios, ang mga tinunan mo explicar nga ang ilang nakatunan dili gikan sa tao mga higala mga kaigsunan. Nagkaroon sa pagpanudlo sa atong Ginoong Kristo sa iyang kapanahunan nga iyang gitudluan katong iyang mga katawan nga alagad kinibay aron nga silad-an ang mga kaisipan o salabutan sa iyang mga tinunan o ang katuyuan aron maablihan ang ilang mga salabutan o sa diyan maablihan ang ilang salabutan matukib nila ang kasulatan. Dinhi sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 44 ngadto sa 45, sa Kristohanong katiling ba nato pagabasahon, nagaingon dinhi. Miingon si Jesus kanila, hinumdumi ang akong mga pulong samtang nag-uban pa ako kaninyo. Ang tanan nahisulat mahitungod kanako diha sa balaod ni Moises ug sa mga propeta ug mga salmo kinahanglan gayud nga matuman. Unya, giablihan niya ang ilang salabutan aron ilang masabtan ang kasulatan. Bisag lang ta putong brother. Bisag niya lang, no? Ang katayuan, kay nanudlo ang Diyos, ngadto sa iyang mga katawan o iyang mga alagad, aron usang pagabuhaton sa Dios, ablihan ang mga salabutan sa iyang mga katawan, aron makatukib sila sa mga kasulatan. Karon kini nga atong kakontra sa doktrina nga usa ka pastor sa Badista nga si Mitchell Bindilio, nagclaim nga nangalagad siya kang Kristo sa ato pa nagclaim siya siyang kagulingon nga katawan siya sa atong Ginoong Kristo. Pero atong susihon og tinuod ba gyud nga nabuksan ka sa imong kaisipan, nabuksan ba ang imong salabutan aron nga natukib nimo ang mga kasulatan. Niyay gipahayag sa Biblia, Brad Rini, ato sang basahon kini nga pagkakatawhan kita sa Dios, nakakaton kita sa pagpanudlo sa Dios. Nabuksan ang atong salabutan. O matud pa nakakaton kita sa mga pagpanudlo sa Dios. Kung magkliyem tag katawan, Brad Rini, dudabay, mabalik nga mga pulong diha sa atong gibuhian sa atong buti pasabot dili bata mabalitukan sa atong mga pagpamulong kung kita katawan sa Dios, Brad Rini. Kung matuod ang katawan sa Dios, Brother Rene, wala gid pambuhat to nga magabalik ra gyapon sa atong kagulong ulong. Dini sa Abdias Kapitulo 1 versikulo 15 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia, ang SD Bible nagaingon, kay ang adlaw niyo ba hadolman sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini, ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulong ulo. Ang nagbantayan mga higalag mga kaigsunan nga pagkakatawan kita sa Dios, wala gyud mga buhat nato nga mabalik sa atong kagulingong ulo. Karon kung kining pastor sa Sabadista nga grabing pagpangataki diri kanamo sa among magtutudlo, nga matud pa niya nagbaton mig piki nga magtutudlo, piki nga Espiritu Santo tanawon tao na ba niya ang pagkamatuod nga katawan sa Dios nga nakakaton gikan sa pagpanudlo sa Dios. Wala kay mga pagsumbalik nga mga pagpamulong nga mubalik diya nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio mo na atong susiyon. Atong paminawon o atong ipli kay nagsalin sa iyang kagalingon nga matud pa niya wa man kuno gid siya magbinastos. Gani ningon pa siya, gi-challenge naming mga ministro sa PBCM nga ipapli kung hain daw siya nagbuhi og mga binastos. Atong paminawan. Ang tinuod mga igsoon, nanghingalan pa nga binastos daw pa nila. Ipaplik ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipaplik ko no. Okay, atong nabati nga murag makusgano ug maisugon siya Brad Rene, Brad Dilber ug Brad Donald nga ipa-play daw nato kung unsa daw ang iyang binastos nga gisulti sa ato pa kampante siya nga wala siya gihimong binastos kay nagtusi siyang kagulingon lagi nga gibasa ka sa unahan nga pagka natudluan kita sa Dios mga higalag mga kaigsunan nahimo ra kitang maalamon og ingon nga wala na kanato ang giingog kalamlam. Nakaron, matod pa niya, nag-challenge na ipapli kung nagbinastos ba siya. Unya kini si Mitchell Bindilio, kining pastor sa Sabadista, mga higalag mga kaigsunan, angay sa inyong kasayuran, dili manggid ang atong Ginoong Kristo niini mooy iyang agalon kay nasakop man ni siya sa gitawag og Adventista, Iglesia Adventista del Sétimo Día nga ang nagtukod dili ang atong Ginoong Kristo, kundi ang usa sa magtutukod mao si Ellen Goldwhite nga ilang libro ana. Unya sa pagpahayag ni Mitchell Bindilio ngadto sa iyang agalon nga mao si Ellen Goldwhite, tanan daw nga mga pagpanudlo ni Ellen Goldwhite mga higalag mga kaigsunan matud pa niya puro na biblikal, wa gyud kuno gitudlo nga dili biblikal. Atong paminawan. Si Mrs. White wala pod siya gatudlo og dili biblikal. Si Mrs. White wala pod siya gatudlo og dili biblikal. Nya wa pod siya ga-introduce og Dios nga butakal, no? Okay? Atong nabati, matinaw kayo ang tingog ni Mitchell Bindilio nga si Mrs. White, wala gyud kuno magtudlo og dili biblikal. Sa to pa ang gipanudlo puros biblikal. Kay biblikal man diay ang gipanudlo nining agalon mo Mitchell Bindilio nga si Ellen Goldwhite. Unsa ba ang usa sa mga balasahon o basahon ni Mrs. White nga nagdili diha kaninyo nga mga Sabadista nga kanang pagdili biblikal na kay nagtudlo gud siya og biblikal. Wa gud daw magtudlo si Mrs. White og dili biblikal. Unsa ba nga basahon, Brad Deber? Ang atong mabasa isip
sinulat ni Mrs. White nga nagdili ngadto sa mga sakop sa Sabalista. Dapat sundon gyud ta ni nimo Bendelyo kining nakasulat sa imong founder. Kining libro na basa ko nila, Bradon, mga hitabo sa katapusang panahon. Sa pahina 75 nagaingon dinhi. Mo ni ang giingon. Dili kita mugamit og bastos ug makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Okay, tanawon kani sa og nakatuman magid ni sa mando sayang agalon nga si Ellen Goldwhite nga matod pa niya ang gitudlo puro gyud biblical kunya sa gibasa mo Brad Dever sa mga hitabo sa katapusang panahon pahina 75 nagdili si Mrs. White sa paggamit og bastos nga pinulungan unya og makapasakit nga mga pamayag. Matod pa niya palaong kini silang tanan gikan sa matag sinulat. Pakutana nakapasar ka niini Pastor Bendelyo niining instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White. Sa pagingon sa imong agalon nga ginid-an mo sa pagsulti og mga binastos sa gingon ni Brad Dever maunta ni imong tumanon pero wa magamutuman ani nga naman tungod kay gikan mismo sa imong bunganga o imong baba namulong ka og mga malaway nga mga pagpamulong diin imong gisupak ang imong agalon nga matud pa nimo biblikal ang pagpanudlo ug biblikal man ang pagpanudlo nga nung nimo tumana atong pabinawan Aka mo rin ang Biblia. Kisa ba mo dawat nga? Gabas ang Biblia nga ang Dios. Mudalo ko babae dayong mupatong. Mudalo ko babae dayong mupatong. okay pinahiluna no nya pitok-pitok lang mata o igo ka sumbalik sa imong kaguliyong ulo ang imong gibuhat karon kay mopatong man matud pa nimo Bendelyo unsay resulta dayon kun mopatong matud pa nimo sa among executive vice president resulta manggod nga pakighilawas atong paminawan. Ay, ato hinahinayon eh. Charlito, iyohin nyo, Charlito. Di omal ka ni Tomas iyohin nyo gikas abok siyota, ang resulta kas pag kikilawas. O na, perting pagkaklaruha sa sistema, kay mupatong ko daw ang Dios. Ay mupatong, na ang pagkigilawa sa termino ngayon gigamit nga, dili ang taangay namo ning litukon, pero amo lang ning ikuan, kay siya magoy gigikanan nining maong binastos nga pagpamulong. Kung tinuod nga na hupong ka sa kaalam gikan sa Dios unya nagtuman pagyud ka sa instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White nga gidili ang pagbinastos dili nimo ni ilitukon sa kanginan do Bendelyo pero imo among gipangayo ha ipa-play ko no di among i-play imo ra mi nagtuman sa imong request ha most requested wala nimo ipa-play di among ipa-play among i-play Nakita mo siya proiba na to, Bradron. oh di antong among giproibahan unsa pa gidugang niyang binastos may tungod sa among magtutudlo atong paminawan Olaw. Dili ka pugnan Bendelyo. Ang among Diyos otropod. Kung sa dili mapugnan, kamo sumpay. Nanong maghupot sa gupat ka babae Bendelyo, ka dili kapugnan. Kung sa di kapugnan, ang iyang buhi. Kung sa di kapugnan, ang iyang buhi. kuwang na lang nga i-mention niya ang pangalan sa private part sa mong magtutudlo sa kunoy dili kapugnan ang iyang buhi. Angay nang litukon sa usa ka nang alagad og Dios, do Bendelyo. Unya, dugang pa pud iyang pagpamahayag ato ding ikumpletohon ang iyang most requested nga ipa-play ko no. Ha, ipa-play ko no kung unsa akong binastos. Diri sa mong magtutudlo, luoy kuno kayo ang pakihilawasan sa Dios. Mamatay kuno ang babae nga pakihilawasan sa Dios. Kaya ang Dios ko daw dili kapuyan. Lupig pa kung gitabang na pulo ka lalaki ang usa ka babae basta Dios na makigilawas atong paminawan. Luoy kayo ba nga? Unsay dakanan sa tao na ang Diyos nakikilawas niya? Patay tao. Ang Diyos nakikilawas niya. Patay tao. Kaya maglabing-labing mo na. Ano tayo, maglabing-labing mo na. Ngayon ang iyong asawa, O Diyos, O Diyos, O Diyos, butangin Diyos, O Diyos, butangin Diyos, O Diyos, butangin Diyos, butangin Diyos. Patay tao. Bigod kapuyan ng Diyos. Bigod kapuyan ng Diyos. Lupit pa mo kayo gitabangan ng pulo, kabok lalaki, ana o sa kababayi. Okay? Tanawa gani ang iyang mga sistema, di ba, bastos kay paminawan? Kamo nga mga nagdayo ni Mitchell Bendelyo, nag-appreciate, mayong laki, mayong muwali. Ganaan mo maminaw na sa atake niya diri kanamo. Nauntay rason nga ang iyang hatagag pagtagay pero niya na siya sa personal nga mga pagpangatake. Unsa man ni kinulokoy ni nimo? Nagingon ka nga mamatay ang babae kung pakighilawasan sa Dios kay dili kapuyan ang Dios. Nangano nagbuhat kag istorya nga ang babae moingon nga butangi ko. O Dios, butangi ko. O Dios, butangi ko. Nga nahibalo man day nga mamatay ang babae kanang gibatan nimo istorya. Di ba kulokoy ka? O bitaw nga di mo matingalag tawgon ka sa imong mga texter kaplo. Nga kinaplo ka. Ayaw paghimo og istorya nga kinulokoy nga wa magkadimao. Kay kung mao nang imong sinabdan, sa tinuod lang imo man ang eksperyensya ba? Kung makihilawas siguro kag babae, siguro ang babae mingon diha nimo, o Bendelyo, o Bendelyo, o Bendelyo, butangin na Bendelyo. Nganong nakaabot ka ana? Kung dili na nimo na sinati sa imong kagulingon, imo lang gihapak sa imong magtutudo, aron lang nga makabinastos ka. O di ba kakatuman sa instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White? Asto gyud ang text na lagi tagong kag kaplo. Ha?
Nawat, sa pipila ka mga Domingo ng labay, puros nang ikabinastos. Maghilat ang Domingo ni ini, mga hikalag, mga kaigsunan, kinitawahan na kini si Pastor Benilio, o dili, magkabinastos ni. Tanawa ganyan niya, inig, huli niya sa mong programa, di may manalagna, pero, tanawa, di ba magbinastos na po di siya. Nakaroon, Brad Deber, atong gingon nga dili na to, ikahibulong dili, matud pa maghilat ang Domingo, o dili, magkaistudyag, malaw kay ni si Benilio, kay naa sa Biblia di ay, gitag na nga daan, nga ang mga tao nga lawayan, bubuhat yun sa mga malaway nga pagpamulong, naba sa Biblia, Brad Deber? Dinhi na to pagapribahan sa maayong balita nga Biblia dinhi sa Ipadayag 22 bersikulo 10 nito sa 11 nga may imprimator Ricardo Cardinal Vidal. Nagaingon dinhi ug niingon siya kanako ayaw itago ang mga panagna nga ani-ani ning libruha kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan ang malaw-ayon magpabilin nga unsa man malaw-ay. Bisag diha lang pagbasa, Brad David, nakatag na diha nga ang mga malaw-ayon, magpabilin nga malaw-ay. Oo. Sa pagpayag ni Apostol nga si Pablo, kung magingon kita, nga kita mga balaan na, gidid-an kita sa mga pagpamulong nga binastos. Dili, gani, ipalito ka na. Asa ang prueba niya na, sumala sa Biblia, Brad David. Ano ang prueba din sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 3 ngadto sa 4 sa Kristiyanong katilingba na adunay tugon din nga dili gid angay litukon ang mga malaway o bastos. Kay balaan man mo, walay bisag usa nga malambigit sa kailayan, sa kauwag o sa kakog o sa bisag unsang kaugawan. Dili mo magisgot ini. Ingon man ang mga pulo nga bastos, walay kahulugan o binuang dili angayeng litukon. Hinunua pasalamat tayo ang Dios. Busa dili angay mulitok ang mga taong nabalaan o nagbalaan. Pero kay nakita o gadunggan ato nga gilitok ining pastor sa Sabalista, nagpasabot nga dili ka balaan, nagpasabot nga dili ka katawan sa Dios, nagpasabot nga wala ka makakat-on sa gitudlo sa Dios. Nga naman dili man ko Dios minagtudlo nimo si Ellen Goldwhite na. Asa ba ang puntahan sa mga tawo nga nagasultig mga malaway, brad? Imperno, brethren. Mhm. Atong pagapribahan sa ilahang kaugalingon pag nga Biblia, brethren. Okay. SDA nga Biblia. Pabor nato sa ila. Oo, dinhi sa Pinadayag 21:8 nagaingon dinhi. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makahilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag Dios ug sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaog sa kalayo ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tuwa na kung kami maimperno, ikaw man kay katawan sa Dios. Ano man gitablahan minimo? Di mag-classmate gyapon ta, mag-abot gyapon ta sa imperno din ini. Kung sa imong pagdahom kami nga nagwali, ang among giwali pang imperno man diay ni. Ha? Tanawa. Di kung katawan ka sa Dios, dili unta nimo tumpangan ni. Kay gidili man ang pagbinastos. O, tanawa, pero among ipaniguro nga dili gyud kami moy na imperno mga higalag mga kaigsunan. Kay wa kanamo ang mga sistema sa paglitok o pagbuhig mga pinulungan nga kasupak sa kabubuton sa Dios. Na tanan nimo do Pastor Bindili. Busa kung doon na may mag-night swimming o magtimpasaw sa kalayo o asupre wala lain ikaw gyud. Busa luoy ang mga nagsunod nimo sa imong programa kanang mga ginsakupan, mga higalang mga sabalista nga nagsunod nimo. Sundin ninyo kami sa sulod nga panahon. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa mga magtutudlo, Master Tomas D. Himyo Senyor, o sa Executive Vice President Reverend Sarli, yun yung kinilang yung iso ni Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Canyaman. Kinausab si Brother Rene Telbrico, mingon, dagan salamat sa iyong pagtanaw ug pagpaminaw ug maayong Domingo kanatong tanan.